Ligo na. Langoy na, langoy. Langoy na. Langoy na, langoy. Langoy na. Langoy ba? Ligo na. Nasaan ako? Ligo na. Hi guys! Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Kamusta mong tanan guys? Ako diriga kuan sa mga tanom kay human ako ligo sa mga iro kay sa ko no mata. Kay naana day kong sa mata. Naga-ibot-ibot ko sa mga sagbot dari sa mga tanom. Manguha day ko ron og kuan ang pipino dito guys, namatay man. Mamaniyang pakupatan sa pipino, dyan namatay man. Banguha di ko ron og ganang daon sa kamuti og kuan kanang kamunggay. Kaya ang isa gulad to sa saging. Okay guys, manguha ko guys. Guys, mga sagbot na niyang mga kuan diri, mga kamutihan. Napo ko yung mga kamutihan dari guys, kaya madyo na lang po ninay ma utan-utan. Kay lami man pud siya kanang lapuan ra si Jani mo ja kuan sa ginamos. Buhi na kaadyo guys, sugway adyo kay mamiso. Diyan na po koy kuan guys kani puwa. Kani puwa kuno guys, tambal kuno ni kanang mga no blood. Kanang kuwang sa dugo ba? Kuan na po di siya lapuan ra po din siya imo kanon ja ibnon po nimog sabaw. Ano tambal di sa mga kuwang ug dugo. Sa mga bloater meat o naghana ka jug kuan buwak. Para lamay ang kuhaon kay mo ni sang gipatay hinuon kay na may limonsito ang gitanem manang di ni siya padaghanon. Hani sa giputol na. Jadi hanggang limonsito. Ay daghang kadung bunga. Mabuhi day siya guys, daghang kasag bunga nga limonsito na daghan na sa bunga. Ja. Nanay sila sa una guys, wala na siya duha ka buok. Karon daghan na kadto siya na Jadi aga gapungpong ag bunga na guys, gapungpong ang bunga. Jadi ana nakakuha na kog kamunggay, ang akong punandad to. Hey guys, ana ni siyang pakpakan. Ang pakinabangan ni si Zakay. Daghang kadung napinsala si Udit. Itumba ni Udit ni. Way batasan si Udit, ang naghanag mga napinsala ni Udit karon. Sayang man ni guys. Dari ako nagpakpak kay hindi magkalat itos kuan kay naman ni Jay tagek na nagtuon tagek niya kanin sa ginga gagmadon jud ni madon na laman ni ma butagan og kuan sunuban tangag kamunggay makakagan ng mga bata dani guys. Butangan ni og
kuan pork cubes para maglasa po silang kuan maglasang baboy hangutan. Kani sa guys, pwede po ni si Jang imuhang butang asukal kanang butangan imong tulo ba di butang asukal. Pwede po ni siya guys og kuan imong banana chip. Musa ning buwaron. Kaya mo og banana chip. Kaya makainumdum kong nanay paguli na has buhol. Na mga sobrang mga dinungag nga saging nga mahurot og kaon, diyan na sa hiwa-hiwaon. Di dyan prituhon butang nga asukal. Ang nanay sa katong uli ko buhol. May mga sobrang saging diyan ang hiwa-hiwaon ni diyan diyan prituhon diyan butang nga asukal. Ang nanay madiskarte po to. So kay sayang man kadto ni. Nagimingaw kong nanay dito sa buhol. Ngayon nagplano po ko guys nga mubalik og buhol guys ug na mga nakasaghangin da. May bagyo. Kuan man gud ron guys ting bawod sa dagat. Hi guys, diyan nagang mga pinakpakan nga saging. Diyan ni siyang hiwa-hiwa pataas. Kaya ni siyang lutuon og banana pinakbit. Diyan guys, kay wa man nga karne. So, mga niyang karne guys. Pork cubes. So, lamin na siya guys kay lasa na po disang karne kaya na may pork cubes. Diyan guys, sa mong ano guys. Sagulan po yung ni og dipolyo gamay. Diyan po din sagulan og dahon sa kamuti para na murag green po siya guys. Kay wala jud ni masimo kay wala mo gawas ag wheel shark diri guys, diya wala kita gang bana kay kuan kanang way mga gis nga nananaw kay arang kasud kapag kadug bawd dagat diya murag nawaag tuki wa mo pakita. Kay pangita jud na mo diri guys sa hangbana mo duty ra na sa ka simana og tas-a. Diya wahinon man to nila ang kita nila sa ug pilay nananaw na mga gis. So bahinon to nilang tanan. Daghan magkado silang empleyado mga 200 kapin. Pila ray bay mabahin na mo guys, na mabahin 2,000, ya kanang 2,000 haron nang bahin-bahin na mo. Makasakto ra namo sa kasimana. Malit no kuda no mga ang importante jud bugas. Basta naibugas may problema kay pwede raman ka magkuano mga utan-utan. Diya problema ron guys kay wala pa mautan kay daot pud lagi sa ini udit. Dakong hasol ni sa udit karon guys. Ang naghanak ado mga samutang nakitaan guys sa Hitapi. Buhol grabe jud ay nga rang lisip ko ana dito na nang dapit og dagat. Nahilak jud guys nagiilog na sila sa mga naghatod dito mga pagkaon. Salamat lang hapon ta guys kay balag magubag. Bye. Basta buhi ilang tantanan. Diya, patanawon mo na guys, hindi makuha kay nana. Nakuha na banana pinakbit ni ang tawag ani guys. Try lang po nagluto. Nalapakit ay mo na dyan maluto na. Yeah guys, naman akong hiwa. Agkani guys, ahan isang butangan og sunob. Butangan ng kamunggay. Diyan kari, ahari siyang banana pinakbit. So, hang ni giduha guys kay na may mga bata just pikas. Dili naman ni ma sidaan na mo kunito. Pero ako guys, okay ra man lang hang mo ni hang kanon ra, way luto-luto. Kay saging naman ni. Diyan na ni sa lutoon guys. Pakbit na saging. May daos kamuti, may repolyo ug kubasa. Ug talong gamay. Diya po gahangkuan guys. Saging gihapon ni nga sinuban. Diya gibutangan hagdakan kadong luya. Nga luya karong humot. Humot kaado sa guys. Diya saging nga hinog. Hinog na ni, hinog. Nagmay ka din sa saging nga pero hinog na.
Ja mga unta guys kay naluto na. Ja arang humuta kay ang gibutangan ni og daghan kadtong paminta nga durog. So murag halang-halang siya gamay. So lami jud kay siya guys. Lami jud kay siya.